Duha ka mga piniriso sa Carcar City Jail nakapuga, samtang ang ikatulo nagunitan og nadakpan. Regional Director sa OWA gisuspenso sa Visayas Ombudsman. Job order nga doktor sa Kapitolyo nga katulo na gireklamo, dili taktakon. Ombudsman mo imbestigar sa reklamo nga medical malpractice batok sa usa ka doktor sa Vicente Soto Memorial Medical Center. May hapon sugbog Kabisayan na Provincial Disaster Office miawag sa publiko nga dili mo kumpiyansa sa pagbuga og abos sa Canlaon Volcano. Nabalaka sila nga sa higayong mubali ang hangin paingon sa habagat posibleng makadaot sa panglawas sa tao. Kinigiaksyon na ni Jinky Rosit. Sa south going to the northern part, going to the eastern side, wala siya ang delikado. Basically, katong haze, mga to siya, gikan sa dito siya sa akas. 24 oras ang monitoring nga gihimo karon sa mga sakop sa Provincial Risk Reduction and Management Office sa pagbuga og abos sa bulkang Canlaon nga nahimutang sa Negros Oriental. Nabalaka sila nga sa higayong mubali ang hangin paingon sa habagat, maapektuhan ang mga lungsod sa kasadpang bahin sa Subo nga nagatubang sa Mount Canlaon. Dili man dako ang epekto, apan ang posibleng maapektuhan sa abo ang panglawas sa mga tao sa mga lungsod sa Tuburan, Asturias, Balamban, Pinamungahan, Aloginsan, Barili ug syudad sa Toledo. Magbantay kita na mag-andam lang siguro ta ang mga tao og kanang mask, no? Paniguro lang kung mabutog yun na siya. Pagkakaron, wa pay angayang ikaalarma ang publiko apan di lang gihapon angay nga mukumpiyansa sigon sa Kapitolyo. Gihangyo sa PDRRMO ang mga local chief executives ug ang ilang disaster unit sa padayon nga pagmonitor sa volcanic activity aron daling makahimog aksyon sa gayon nga mograbe ang kahimtang sa bulkan. Kay layo pa man sa to di kay tangay mabalaka. Di tangay mabalaka apan di ta mo kumpiyansa. Sa unsang pamaagi nga di ta mo kumpiyansa makanunayon ta nga dunay pagmonitor sa alert gikan sa FIBOL sa Department of Science and Technology. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Sisiyon sa Visayas Ombudsman ang mga reports gikan sa mga tigbalita aron mao'y ilang basihan sa pag-imbestigar sa medical malpractice sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Matod ni Attorney Maria Corazon Nahara, makaimbestigar ang ilang buhatan bisan ug walay complainant basta dunay igong basihan. Personal niyang i-review ang mga balita sa usa ka doktor nga nagsisaryan sa pagpaanak sa usa ka inahan, din apil nga nahiwa ang pantog niini. Pagkakaron wa pay formal complaint nga gisangat sa ilang buhatan kabahin sa maong kaso. Now, we have concurrent jurisdiction over other government agencies. So if a complaint has already been filed in an office nga adunay jurisdiction po, dili na mo enter the picture. Job order nga doktor sa Kapitolyo, dili taktakon bisan sa tulo ka mga reklamo nga malpractice batok niini. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Sukad na himong kontraktual nga empleyado sa provincial government si Dr. Jataporn Vatanagul, giingong tulo na ka mga reklamo sa malpractice ang giatubang niini. Usa sa lungsod sa Tuburan di namatay ang batang pasyente, ikaduha sa dakbayan sa Toledo, din gi-question ang gi-issue niini nga cause of death sa usa ka piniriso ug ang katapusan mo ang pagkamatay sa 4 anyos nga batang lalaki diha sa Minglanilla District Hospital. Apan sigon sa hepe sa Provincial Health Office, wa nagpasabot nga tungod sa mga reklamong giatubang, mamahimo ng tangtangon isip doktor sa Kapitolyo si Vatanagul. Alang ni Dr. Cynthia Hinosalango, nakita nila sa mga investigasyon kang Vatanagul nga wa kini magpasagad sa iyang trabaho. If we get like more than one complaint, it doesn't mean that you really are notorious, kumbaga, you're inept, you're all these things. Kay na-come out man sa to ang investigation, like the first case in Tuburan, katunay bata nga nalumos, nga he apparently did what he could do under the circumstance. So,
Sa tulo ka mga gikatahong reklamo batok ni Vatanagul, duha lang ang natala sa Kapitolyo, sanglit ang hospital sa Toledo, gipadagan man sa local government unit diin wa sila'y control. Gikonsidera ni Hinosulango nga case closed na ang kaso sa Tuburan, samtang naglaom siya nga marisolbar ang bagong kaso ni ini sa 4 anyos nga batang lalaki, human sila magkaatubang sa pamilya sa namatay nga bata. Ang akong evaluation sa kan Dr. Vatanagul, if he was telling me that the truth, which I presume, at least good part of it, na he tried to manage the case. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Magpabilin. Ana sa maing panglawas ang batang bagong natawo nga gibiyaan sulod sa usa ka paper bag sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang bata ubos karon sa kustudiya sa DSWD. Kini ang giaksyonan ni Edwin Cañete. Nagilakslod sa Lapu-Lapu District Hospital nga gidextrosan ang usa ka masuso nga napalgan nga gisulod og usa ka paper bag dito sa kasagbutan sa Sitio Santo Niño, Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Ang resident doktor sa Tambalanan nga si Joel Simblante mibanabana nga upat pa ka oras ang bata nga gipanganak una pa kining gilabay sa kasagbutan hadol sa usa ka paniway. Midugang si Simblante nga atol sa paghatod sa masuso diha sa Tambalanan, iyang nasuta nga wala pa maputol ang pusod og labas pa kayo apila ini ang inunlan. Gikonfirma ni Simblante nga himsog ang masuso. Ang bata attached pa actually, no, intact pa ang iyang umbilical cord ug ang kuan, ang iyang inunlan. So diri na namo sa emergency room giputol ang inunlan. Ang cord separate sa inunlan. So mo na sa akong gingon mga 4 hours 4 hours kito sa gikan na tawo niya gilabay. Ang duha ka in-house social worker sa DSWD nga sila si Gihani Badyo o Cheris Raquel Montibon na mahayag nga wala pa'y nagpaila nga ginikanan sa bata. Plano karon sa DSWD nga sa higayon nga makagawas ang masuso sa Tambalanan, ila kining ipaamuma sa usa ka foundation nga musagop og mga bata nga giambanunar sa ilang mga ginikanan. First good sir, ang among unang buhaton jud ani is i-refer sa napo siya sa center nga gitawag nga Norfil kay mao man na siya center for mga bata nga ipang-abandon ba. Samtang dili usabat tukib ang kalipay nga gibati ni Lorenza Kahayagan nga mo'y nag-amuma sa masuso gumikan kay bisan food assistant lang ang gihatag sa DSWD sa pagbantay sa masuso, iya gihapon kining gikalipay nga siya nakatabang. So sige bati nimo nga ikaduha ni nimo tabang especially kini gamay bata imo ni. Lipay. Malipay. Lipay kay ko. Murag blessing. Blessing sa. Nasuta sa News 5 nga ang lugar nga gibinlan sa masuso usa ka awaaw nga dapit og ngitngit panahon sa kagabhion. Gipakita ni Manang Loni Dilao ang nakakita sa masuso ang lugar kung asa niya nakit-an ang paper bag nga adunay sulod nga bata ug labaw sa tanan ang t-shirt nga adunay hulagway ni Mickey Mouse. Samtang gidauban sa Dilao ang paper bag lakip na ang t-shirt sa lalaki nga gigamit sa pagputos ug ang inunlan iyo sab gilubong. Kining tindahan nga 1 gig mao gidalhan ni Loni aron masaran sa ilang mga silingan ang ilang nakitaan og sila na mismo ang midala sa Tambalanan. Moto nga ning duol ko nagdagandagan ko kay kagasunon ko sa bata kay daluoy ko sa bata niya. Ning dagan kung say buhaton ako. Ning dagan ko ning lili sa ko bata dili botong balhibo. Midugang si Dilao nga mao kini ang makuha sa mga batanon nga magpunay og rampa matag gabi. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Visayas Ombudsman mimando sa pagsuspenso sa Regional Director sa OWA sulod sa siyam ka buwan. Abogado sa Director nangayo og consideration sa decision sa Ombudsman. Ang mga detalye giaksyonan ni Jinky Rosit. Hunyo 21 tuig 2013 dihang miduso siyang formal nga reklamo sa buhatan sa Office of the Ombudsman ang supply officer sa Overseas Workers Welfare Administration kun OWA batok sa mismong direktor niini nga si Wilfreda Misterio. Nalatid sa reklamo nga tulo ka higayong nagpakuha sa sakyanan sa gobyerno si Misterio sa ilang balay. Giingong gisugo sab niya ang ilang janitress sa paglimpyo sa ilaha bisan sa oras sa trabaho. Gipangdala sab niya ang mga office supply sa ilang balay ug namakaksab kini sa iyang meal reimbursement. Human sa makuti nga pagtuon sa reklamo, nakahukom ang ombudsman sa pagsuspenso ni Misterio sud sa siyam ka buwan nga way bayad.
Si Misterio was found administratively liable for conduct prejudicial to the best interest of the service and is penalized with suspension from the service without pay for a period of 9 months. Then sa criminal case, ang office shall also file an information against her for violation of Section 3E of RA 3019 or the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ang igsoon og abogado ni Misterio nga si Attorney Magdalena Lepiten miingon nga wa pa sila makadawat og kopya sa desisyon apan naglaraw sa pag-file og motion for reconsideration sa maong kaso. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Duha ka mga piniriso sa Karkar City Jail nakapuga kagabi. Ang ikatulong nga mipuga gigunitan ug nadakpan. Naong sa usa ka gwardiya gisabligan og tubig nga dunay sili. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Nakalukso siya dito sa second floor. Giplanuhan sa mga penriso nga silang Rodelio Apura o Junad Ramos ang pagpuga sa Karkar City Jail pasado alas 7 kagabi. Mo kini nakita sa Bureau of Jail Management and Penology base sa gibuhat sa mga penriso sa duha ka jail officers. Giatol ang pagpuga human ang panihapon og pagkuha sa mga tray og sagbot sa selda. Dini nagisabligan og tubig nga dunay sili ang duty officer nga si JO1 Efren Basin samtang gisukmag ang kauban ini nga si JO1 Efren Asentista. Miambak sa second floor silang Rodelio og Junard apan nagunitan si Jenson Dawat og nadakpan. Giplan yun nila kay siyempre kung dili niya plano nganong nakasay tubig nga na ay sili. Di ba? So nganong tulog yun sila ang naa sa kuan, gipreparahan yun nila aron makag. Matod ni Hagurin, nisunod sa procedure ang mga duty jail officers apan tataw nga nagtinabangay ang mga piniriso aron makapuga. Masaligon usab si Karkar City Mayor Nessie Apura sa mga jail officers o ni Jail Warden Roger Daligdig nga gibuhat nilang ilang trabaho. Ako na ginagawa na ato alang gina nga panikamutan. Ato ang makuha pagbalik ang mga tinakpan. Paday ng hot pursuit operation Rodelio Apura nga taga Liboron, Karkar City kinsa napriso sa drugs og ni Jonard Ramos nga taga Barili nga napriso tungod sa karnaping. Hangyo sa BGMP nga mo surrender ang mga naka-eskapo aron di madugangan ang ilang kaso. Mahimo mo surrender na lang yun mo aron nga dili madugangan ang inyong kaso, especially sa mga pamilya. Ako gihangyo nga kung makauli man sila sa inyo aliog na lang i-turn over balik sa BGMP or sa atong PNP station. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gimanduan na sa hepe sa Cebu Police Provincial Office ang iyang mga sakop sa pagtabang sa BJMP sa pagpahigayon og manhunt operation batok sa duha ka piniriso sa Karkar City Jail nga nakaeskapo pasado alas 7 kagabi. Padayong gipangita karon ang duha ka mga inmates nga sila si Rodelio Lanyas Apura nga nagatubang og kaso sa gidili nga drogas ug Jonard Andalok Ramos nga nagatubang og kasong carnapping. Si Senior Superintendent Noel Gilyamak nagkanayon nga igo ra silang mutabang sa pagpangita sa duha ug ang pag-imbestigar niini. Itugyan na nila sa Bureau of Jail Management and Penology. Usa sa gimando ni Gilyamak sa iyang mga sakop ang pagpahigayon og surveillance sa posibleng hideout sa kabanay sa duha nga ni eskapo. Nagtuo si Gilyamak nga mobisita gayod sa ilang pamilya ug suod nga higala silang Apura ug Ramos. Ilabi na ni adtong nalambigit usab sa illegal nga drogas. Gina sa ilahang mga suod nga amigo who are also into this kind of illegal activity. In carnapping mo, adtugin na sila dito. Di ba? Pamilya, bawa naman sila nga adtugin na sa pulis. Di ba? So, di na sila mo adto dito. Ang amo mong gubuhato na kung pamilyado na, pasundan kinang asawa. Gimingaw lang siguro to sa asawa. Kapulisan sa Sugbog gimanduan sa pagpaygayon og information dissemination batok sa pagbuga og abo sa Bulkang Kanlaon. Iyang awhag sa publiko, dili ang ngayan magpanik. Ang detalye ihatod ni Ray Pasaporte. Gipahimangnuan sa hepe sa kapulisan sa probinsya Senior Superintendent Noel Gilyamak ang mga hepe sa kapulisan nga nahimutang sa habagatang kasadpan nga mohimo og public information kabahin sa bulkan sa Canlaon City, Negros Oriental. Kagahapon mipagawas og advisory ang PHIVOLCS ngadto sa publiko human padayong nibuga og abo
ang bulkan sa nakalabayng mga adlaw nga naghatag og peligro sa mga tawo nga dunay sakit sa baga nga makahanggab niini. Unom ka lungsod ug usa ka syudad ang nag-atubang sa Canlaon City nga gilangkuban sa Tuburan, Asturias, Balamban, Toledo, Pinamungahan, Aluginsan ug Barili. Matud ni Gilyamak, gikinahanglan mahibaw ang katawhan nga nanimuyo dinhi nga dili angayang magpanik. Those people in that area not to panic, no? And if and when there will be ashes coming from that area, because this is a health hazard, they should coordinate with their local health officials. Gimando sab ni Gilyamak ngadto sa mga pulis nga makig-alayon sa Municipal ug City Disaster Management Council alang sa pagpahigayon og information dissemination campaign aron makabantay ug malikayan ang posibleng epekto niini sa gibugwak nga abo sa bulkan. Giklaro sa CPPO mas dako gyud og papel niini sa pagsangyaw sa impormasyon ang local chief executive ug local health officials. Maybe ato sa mga tao mag-andam sa siguro og mga sitaw gana anong prepare mask, no, because this is a health hazard. So but as I've said, there is no need to panic. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte is 5. Mga naninda sa sidewalk sa Dalan B. Rodriguez gipasakaan og kaso sa Department of Public Works and Highways. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Nasuta na mo ba sa Virama and B. Rodriguez. Mihani ang Department of Public Works and Highways sa Cebu City Hall nga di napatagan og mayor's permit ang mga tindahan nga naka-encroach sa Dan B. Rodriguez. Matod sa DPWH-7 nga nakapadana silang suwat sa City Hall apan sa dawa kini matagad kay nagpaday nag-operate ang mga tindahan sa sidewalk. Ang resulta, sa mismong daan na lang muagi ang mga pedestrian. Ning suwat mi sa mayor na in time na mag-renew na galing sila o permit, dili na i-allow. Sagad sa mga gipapahawa sa DPWH ang mga karinderya nga nagbayad og tag 20 pesos sa City Hall alang sa ilang pwesto. Gipasakaan na og kaso sa korte ang 11 mga violators. Lakip nila silang Josephine Baya sa ARJ Store, Luciana Chavez sa B. Rodriguez Food House, Emmy Tambaga sa Emmy Store, Helen Flores sa Helen's Eatery, Carmelita Bacatan sa Melly Store, Monica Reyes sa Monica Store, Leonora Liston sa Nora's Eatery, Berting Palau sa Palau Store, Ricky Ferran sa Ricky Store, Rogelio Banate sa Rogelio Store ug Tese Tanola sa Tese Special Barbecue. Tama na yung mga maragkuan, amicable settlement. Pero ang uban dili manggod kay business manggod. Negosyo manggod. Para legal jud, i-file na lang sa court. Pipila na usab kay gayon nga gitag sa tagsa og hangyo ang mga hintungdan. Mahimong mapriso sud sa 9 ka buwan o mamultahan og 1,000 ang makalapas sa Revised Philippine Highways Act. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gibisita sa mga maanyag nga candidate sa Miss Cebu 2016 ang hawanan sa Cebu City Council kaganiha. 12 ka mga maanyag nga sugbuanong kandidata ang magtigi sa Beauty and Brain Contest. Nagikan ang mga maanyag nga dalagita sa nagkalain-laing tunghaan sa dakbayan sa Sugbo. Ang Miss Cebu ipahigayon karong imaabot nga buwan sa Enero isip kabahin sa kasaulugan sa kapistahan sa dakbayan sa Sugbo. Cebu City Hall nalipay karon sa pagka-dismiss sa kaso nga gisangat batok nila sa usa ka nagpailang taxpayer sa Sugbo nga mo'y nakaingon sa langay nga pagtuki sa SB1. Sila si Caminada Vistil sa kompletong detalye.
Kadaugan, kini mo igihulagway ni City Legal Office Head Attorney Jeron Castillo sa balitang ilang nadawat gikan sa buhatan sa Regional Trial Court Branch 9. Ang balita nga nagbasura sa kasong gisangat sa usa ka Romulo Torres may labot sa pagdili sa paggamit sa kagamhanan sa Sugbo sa halin sa Southward Properties. Kini ang gitudlong hinungdan nga nalangan ang pagtuki sa Supplemental Budget 1 kini bisan paman ug kapila na mihangyo ang minority group sa konseho nga tukion kini tud kay way igong basihan. Si Presiding Judge Alexander Acosta sa Branch 9 mo'y basura sa maong kaso ug gani matud pa niini nga aduna pay laing mga isyu nga gituki si Torres nga di na angayan sab nga tukion tud kay susama ra kini sa iyang petisyon. With all due respect sa kang Romulo and the complainant, it's not necessarily panglaga, but at least now we are very clear from a legal standpoint nga wa gay merit ang kaso. And from this, there is no, as I've said, there is no legal impediment to defer any action on the SB1. Naglaom karon si Castillo nga pinaagi sa desisyon sa korte matuki na ang nag-ung-ung nga SB1 hangtod karon na apektuhan ang tipping fee sa basura nga mo'y nakaingon sa nagtipon og nga basura sa Sugbo ug misaka na sab ang utang nila sa ilang labayanan sa basura sa lungsod sa Konsolasyon. Number 1, pag ingon ako walay TRO, walay injunction, dapat gay ato wala gid to gidefer because there is no injunctive rate nga gi-prohibit sila pag-act. Karon with the dismissal of a case, I think there is no legal kanang basis to further delay or defer action on the sangguniang. Si Majority Leader Councilor Margot Osmeña suway gikuha og pamahayag kalabot sa mong balita. Ila pang paabuton ang kopya sa maong korte sesyon. No comment pa sab si Margot Osmeña dihang gipangutana kung posible na ba nilang matuki ang Supplemental Budget 1. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Simbahang Katoliko na tagbaw sa gipakita nga security preparation sa kapulisan alang sa nagsingabot nga International Eucharistic Congress karong Enero. Si Ray Pasaporte mohatod sa kompletong detalye. Human nibisita ang General Secretary sa Simbahang Katoliko sa buhatan ni Chief Superintendent Prudencio Tombanyas kagahapon sa buntag. Si Auxiliary Bishop Dennis Villarujo ni Padayag nga natagbaw siya human nakakita sa video presentation sa security preparation nga gipakita sa PNP. Gipresentar sa PRO7 kang Villarujo ang gipatuman nilang seguridad atol sa ipik ni adtong buwan sa Agosto, Septembre ug Oktubre nga gipahigayon dinhi sa Sugbo. Si Villarujo ni padana og suwat sa Malacañang ug nihangyo kang Presidente Noynoy Aquino nga ipatuman sa PNP ang susamang organizational set-up sa security at tulon niya sa IEC. And I told them that if this is approved and administrative order will be issued by Malacañang, then we'll be more than willing to support it. And whoever is given the task to head the security coverage. Atol sa Epic Summit din sa Sugbo, ang gobyerno migahin og budget sa delegado og sa naglangkob sa nagbantay sa seguridad. Buot sa hepe sa kapulisan, nga unta do na say budget para nila atol sa IEC. And so maybe they will discuss it, the organizers, and maybe siguro sulatan din nila the government on how to come about with assistance. Since di lang naman to activity ng ng simbahan, but the government will also be involved. Or siguro they can ask through the city government also. They're trying to work out how they can come up with a budget. Bana-bana moabot sa 15,000 kadeligado ang mutambong sa kalihukan. Hinungdan nagplano si Banyas nga mangayo siyang dugang augmentation sa ubang rehiyon. Apan nagdepende kini kung dunay pundo. But then sabi ko nga, if we request additional people from the field, augmentation, just what we did with APEC, there is a budget set aside for especially for the meals ng mga tao, ng mga augmentation troops. Muabot sa 6,000 ka personnel gikan sa PNP, AFP, Philippine Coast Guard o BFP ang nagbantay sa Epic Summit dinhi sa Sugbo. Apan si Banyas niingon nga dili sama sa maong gidaghanon ang mubantay sa IEC sa Enero. Sanglit ang tanang kalihukan, diha ra ipahigayon sulod sa pavilion. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte,
News 5. Grupo sa mga kabataan miawag sa konseho nga pahugtan pa ang ordinansa nga may kalabutan sa cyberbullying ug cyberpornography. Si Leslie Caminade Vistil sa report. Gihangyo sa mga grupo sa Cyberteens Responsible Leaders ang City Council nga mas pahugtan pa ang pagpatuman sa mga ordinansa, may labot sa mga internet cafes o mga tunghaan sa paghisgot sa bating resulta nga ihatag sa internet. Matud pa sa grupong CTRL, unta ang kagamhanan sa Sugbo, mususin ini mga tunghaan kalabot sa cyber literacy program nga ilang itudlo sa mga tinunan. Buot sa mga grupo nga susihon sab sa konseho ang mga internet cafes nga nagpasulod o mga minor de edad labi na sa panahon nga tingklase. Ang organizer sa CTRL mahulagway nga tungod sa kakuwang og pagiya sa mga batan-on, ilabi na gyud ang mga minor de edad may labot sa internet world nga mao hinungdan sa cyberbullying ug baka cyberporn. But we are asking them to strengthen some ordinance and to be consistent in the implementation of the existing ordinances for the protection of children. We need to actually create more discussions about this because children are they're not only picking up the habit of using this technology. There is a new addiction besides substance addiction, and this is the overuse of information communication technology. Panawagan ni Father Orindain nga unta gawas sa gobyerno ana asab ang pamilya og tunghaan nga mutabang sa ilang advokasya nga mao ang pagtabang og pagprotektar sa mga kabataang mabiktima sa cyberbullying ug cyberporn. Giangkon sa mong grupo nga lisod na kining sumpuon apan tinguha nila nga makunhuran man lang ang mga batang biktima niini. We cannot solve this problem by just the government making an ordinance. We need the parents, we need the educators, we need barangay officials monitoring consistently this. More importantly, we need the power of young people. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Ipadayon sa regional office sa LTO ang pag-require sa NBI ug police clearance alang sa mulukat ug professional driver's license. Hangtod madawat ang written order sa pag-suspend nini. Kinigiaksyonan ni Ryan Sorote. Gimando sa DOTC Secretary June Abaya ang pag-suspend sa bag-ong mga requirements sa paglukat og professional driver's license. Apan giwat pa sa Land Transportation Office 7 ang opisyal nga mando sa Department of Transportation and Communication aron pag-suspend sa pagpangayo og NBI og police clearance. Posible mo abot nga karong adlaw ang memorandum gikan sa kauluhan. Padayon ang pag-require og NBI ug police clearance sa LTO 7 sa mamukuha og professional license hangtod nga way bagong kamanduan. But then it is our protocol mana. It is a protocol of our office to wait for the official order in the form of administrative order or memo circular. Giulagway nila Senador Franklin Drilon og Ralph Recto nga dugang red tape ang NBI og police clearance. Nobyembre 16 nagsugod og pagpangayo sa mga dugang rekisitos ang LTO 7 nga gisugat og pagsaway sa mga driver. Sagad sa mga drivers, mireklamo tungod sa kahasol ug kadugay sa pagkuha og NBI clearance. Ang sa NBI dalang kay is they will not be able to get the clearance right away. So pabalikan pa sila kay naa pa magpuna sila ilahan na protocol ang NBI. Ang uban, ni-downgrade sa ilang professional license ngadto na lang sa non-professional nga wa mo require og NBI og police clearance. Dungan sa pagpatuman sa bagong requirement, ang driver nga way mga violations sulod sa 3 ka tuig, hatagan og libre nga 2 ka tuig nga extension sa validity sa ilang lisensya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Estudyante sa Cebu Institute of Technology University naguna sa Civil Engineering Board exam. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Top 1 na usab ang Cebu Institute of Technology University sa Civil Engineering Licensure Examination niadtong miaging buwan. Nakuha sa 22 anyos nga si Armand Canoy ang top 1 sa rating nga 94.8%. Uban niya sa top 10 ang mga graduates gikan sa Polytechnic University of the Philippines, University of Eastern Philippines, University of Santo Tomas, Catanduanes State University, Adamson University ug Baliwag University. Si Armand ang ika-66 nga naka-top 1 sa kasaysayan sa CITU ug ang ika-600 sa mga nasud sa top 10. Sa 80 tops again yun for so many years.
Dakong garbo sa CITU si Armand nga usa ka scholastic achiever sukad sa high school hangtod nga migraduate sa college nga summa cum laude. Gawas sa iyang kautukan, gidayeg usab si Armand tungod sa iyang kabuutan ug kareliyoso. Bugtong anak si Armand nga nakasugod sa pagkamisyonaryo sa Jehovah's Witness sa edad nga 12 anyos uban sa pag-abag sa iyang maginikanan. Ang maginikanan usab ni Armand ang iyang inspirasyon tungod sa ilang pagsuporta panahon sa iyang examination. Todo suporta gid even sa days sa exam, kuyugan ko nila sa testing center. Kay kulba mo yung feeling. So at least sila makatabang sila, storya sila nako, ma-relax ko. Kato para nako katabang jud kayo nga maabot din ako akong dream run. Misaad siya nga ibalik ngadto sa katawhan ang iyang nakabot nga kalampusan pinagi sa grasya sa Ginoo. Makadawat og dulan 200,000 nga incentive si Armand gikan sa tungaan, din 10% ini ang ihatag sa iyang department. Anang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Hola mga kabatid, nailhan sa iyang linahing nga estilo sa customization nga maoy nagpabantog sa chopper motorcycle style ang Harley Davidson. Tradisyonal nga nailhan sab isip air-cooled cruiser nga klase sa motorsiklo. Niadtong adlaw Sabado gilusad ang nag-inusarang Harley Davidson Motors sa Sugbo, ang IDAC Global Motors Incorporated nga gidumala ni Reagan Rex King maoy nag-inusarang dealer sa Sugbo sa maong klase sa sakyanan. Gihulagway ni King nga ang mga displaying Harley Davidson mahimong mopatok kaayo ngadto sa mga grupong mahiligon sa mga big bikes. Harley Davidson is a legendary bike. It has its own followers. Naagyo siya ang own mga fans, no? So unlike the other bikes, Harley Davidson have a specific follower, no? Mga brotherhood mo siya, mga barkada ba nga. All they want to do is ride with their Harley. Si Mayor Jonas Cortez nga usa sa mga dinapit sa maong kalihukan mihulagway nga makahatag kinig dakong kaayuhan sa dakbayan sa Mandaue. Ilabi na gyud nga kasagaran sa mga mamalitay sa maong klase sa motorsiklo, mga langyaw. Matud pang Cortez nga makaagni kini og turista nga mahiligon kaayo sa maong motor. The entry of Harley Davidson in Mandaue is a good indicator that Mandaue is one of the capital destination of Cebu. And I'm sure Mahimoning is going to be a landmark in Mandaue. Not only Mandaue but Cebu. Usa sa mga dinapit ang legendary band nga Firehouse isip pagrepresentar sa usa ka legendary brand nga Harley Davidson. Nagpaluyosab sa maong kalihukan na mao ang PLDT. Diin gipadayag ni ini nga andam sila nga mohatag sa mga gikinahanglan isip pagsuporta kanila sa pagpromote sa maong brand. Oh yes, the infrastructure that we gave them initially is just a start. So eventually, whatever that they will be needing for their requirements for the Harley Davidson, not only for the dealership but also for the connecting them to the main company, we will be able to provide them. Ug mao kadto ng langkob sa atong live news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, so balik ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Lawat Sarah ang atong word of the day nagkanayon. When nothing goes right, you walk left. Agay! Maukanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Sopo. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon! Aksyon!